Guys, doon na lang ko i-sulti ninyo ha. Ang nitabo rin ako neto ko sa gabi. Nining nitabo guys. Samtang nagpadagan ko sa akong motor, mga alas 10 sa gabi kalit mo nagkapaong akong motor. Nagubaan man ko. E dito pagin siya naguba, tunga-tunga gyud sa titayan. So akong hibuhat, akong giayo akong motor. Ayo na ko sa motor, di mo ginamaayo. Sigo kuri-kuri, di mo ginamaayo. Ni pagtaon-taon, dunay ni duol ako nga white lady. Puting kulbaan ako kay gabi na biha. So ako kakulbaan ako, akong hibuhat. Gipiyong lang ako akong mga mata o mga 10 minutos. Mao to pag taon-taon nibuka ko. Pagtanaw na ko, nawa man ang white lady. Nya mo to, akong start ang akong motor, niandar man na. So, dagan ko, sibat ko. Sino kong padagan, sa unahan, nakakita man ko og balay dito. Nya, doon na may tao nga nagpungko, lalaki. So, kung ginungan, mo to, ako siyang gisultihan, may tungod sa nitabol ako, nitong white lady. Nya, mingan ang tigwa nga, swerte kay kadong, kay white lady ang niduol mo. Kay kung ang black lady pa niduol mo, di jud ka makapauli. Iwan ko, kung ina nga, nganom na inoy, kung ang black lady pa mo niduol ako, yung ang tiguang, di jud ka makauli dong kung ang black lady man niduol mo, kay dili man to mekaniko.